Ni warning si Jesus, o di man ni warning siguro, murag kamatuoran man ni, nga naay gipahibalo sa Amahan, gipadayag niya ngadto sa mga way kahibalo, mga way ingnon ta, mga way grado, nga iyang gililong kuno sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Sa atong nasod karon, kinsa may matawag natog way kahibalo? Ang common, in relation sa ato lang Philippine Constitution, kinsa may way kahibalo? Ang atong mga kabus nga pag-uuma, drivers o mga masakiton, mga kabataan, o ang presidente, ang executive department, legislative department o Supreme Court? Kinsa may way kahibalo? Ang mga pobreng mag-uuma, mga masakiton, mga kabataan, mga drivers, mga mangingisda, o ang atong mga executive, elected executives, elected legislatives? Kinsa may way kahibalo in relation sa Philippine Constitution? Ah, sige, yaw-yaw lang mo diha. Di na kinahanglang ipangutana eh, matud pa sa kana bang ad ba nga moingon, kailangan pa bang i-memorize yan? Napa ba na ron? Oh. Kay bao na tadaan na kana sila na elected, na appointed tungod kay naa sila, maalamon sila. Pero kinsa maroy dagko kayo gikawat sa atong gobyerno? Ang mga driver, ang mga mag-uuma, ang mga mangingisda, ang mga estudyante, ang mga masakiton, o kanang mga elected, appointed nga naa sa executive o sa legislative? Di na sa nakinahanglang ipangutana. Sila mo'y dagko kayong kawatan. Og mao nay naigo diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, gigamit na kong Assyria isip bunal aron silutan ang mga tao nga akong gustong silutan. Pero ang Assyria niingon naman hinuon, ako maoy nagbuot tungod nis akong kusog ug sa akong kaalam, mao nang gikawatan niya ang mga tao, ang mga nasod iyang gipangkuha, ang wa gisugo sa Ginoo iya nang gibuhat kay siya nay magbuot. Niingon dayon ang Ginoo, bantay ka nako, Assyria. Basig nalimot kang ako mo'y nagkupot nimo, imbis nga ibunal tika, isugnod tika sa kayo. Hugda kag kahoy ba? Nya bunal. Bunal nimo, di mo igo sa imong bunalan, ari mo igo sa imong tuhod. Unsa may imong buhaton anang bunala? Ikaw may nagkupot. Iglatos gyud nimo, di gyud mo igo dito, ari gyud sa imong tuhod, usay maigo sa imong liog. Unsa may imo anang buhaton anang bunala? Kinahanglan pa gyud na ninyo. Muhilom pa gyud mo ana. Tagud-tagura na. Isugnod na kayo. Ana, pangitag laing bunal katong inig-ana nimo, muigo gyud sa imong gustong bunalan. Mao nang niingon ang Ginoo, dili man magpagarbo ang bunal kay nakabunal siya. Sama sad sa gabas, dili magpagarbo nga nakaputol siya kahoy o puthaw. Ang martilyo sad o maso, di sad makapagarbo nga siya nagpulpog o siya nagpaduot sa lansang nga iyang gidukdok. Instrumento ra siya nga lingi ay mong tupad, ingna bunal ra ka, ingna ba, ingna bunal ra ka, instrumento ra ka sa Ginoo. Kanang naong nimo Gigamit unta nas Ginoo aron isangyaw ang maayong balita. Imo naman noong gigamit imong naong aron isangyaw ang imong abilidad nga kamao kang mo-color sa imong buhok, nga maayo kang mukiskis sa imong ug mubadli sa imong kilay, nga maayo kay kang mupaputi anang naong nimo. Mura naman noog ang imo namang naong ang imong gisangyaw, di naman ang naong sa Ginoo. Imo namang gisumpayan imong pilok ana, imong ngabil diha, lain-lain na lang imong ipamutang, hasta imong mga kuko imo nang pansumpayan ana, mga plastic na ang gisumpay. Basig nalimot ka nga ang tumong untaan ng imong lawas para na pagsangyaw. Kanang imong ka-bright, sama ni San Bonaventura, Saint Bonaventure, bright is tanan, sama nilang San Agustin, San Ignacio of Loyola, mga bright kaayo, Saint Ambrose, Saint Thomas Aquinas, ug uban pa. Kanang ka-bright, gamiton din nas Ginoo para mapadayag ang iyang kamatuoran. Dili ang pagtabon sa kamatuoran. Mga bright man ang naas atong executive, kasagaran ana, abot na ba kay bugo ana nila? Kanang labi na nang naas legislative, mga bright na, samot nang naas Supreme Court. Pero kanang naas NBI, kanang naa diha sa BIR, oy, di ka kasud BIR kung sikog pang-apply ng BIR sa una, wa gyud ko dawata. Ana, kanang naas customs, oy, ka mga bright ana, kanang naas LTO, ka mga bright ana nila. Kanang naa sa PNP, kanang naa mga CIDG, mga bright kay na sila, kanang naas ombudsman, kanang naas Department of Justice, kanang nagdaan ng atong unsa na yung anang NI, unsa na, local government units, DILG, kana mga bright kay na sila. Di ka makasud dihag di ka bright. Pero karon naay NBI, duha na ka NBI agents ang nibarog kunuhay nga motestigo nga doon na gyud gibuhat si VP Sara nga grave threat ngadto sa presidente, mo nang kinahanglan siyang i-impeach kay grave threat sa atong national security katong iyang gisulti. Unya nagkontrata na gyud kuno siya og, sa ilang version, assassin aron mo gurgor sa presidente, sa iyang asawa og sa speaker. Ang duha magsige mag-ingon, "I have no personal knowledge. I have no personal knowledge." Ah, unsa man ang imo marites? Hastang mga NBI marites na. Investigative body mo sa atong nasod, elite investigative body, oh, no knowledge nya. Director pa gyud kas NBI, regional director ba na o unsa ka diha, head ka sa department sa pag-investigate nya, no knowledge ra di imong isulti to Senate. Magkasayop-sayop ang ilang gibuhat nga affidavit, topographical error kono, di ka to grave error, kadanghag nagbinugo tungod kay bisag bright, nagbinugo tungod kay tungod sa kwarta, kwarta. Paslakan na ganig kwarta ang baba sa usa ka bright nga tao, din ana mo tingog, magsangual na na. Paslakan nag kwarta, asa pa na makasultis tinuod, sangual. Eh, kana imong tupad o paslaki nagkwarta. Nya pangutan ah, ing na unsa man, musulti kas tinuod, lingo ra na. Kanang mata, oy, alihan lang nagmalita nga kwarta or binandol nga kwarta, na di na na mo tan-aw sa angay tan-awon. Mabuta na na. Mabuta. Mo nang ningon ang Ginoo ay kumpiyansa kay nagtan-aw ko na diri sa atong salmo na mari diri nindot kay stanza nga amot na minaw sa kamo salmo. Sa atong salmo ningon man to ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ah, manay nana. Pero na ako ni mo mga tao, ah, ato ni yatak-yatakan iyang lungsod, ato ning daog-daogon kay wa maminaw ang Ginoo. Ningon dayon, ningon ang Ginoo diri. Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Oh, siya man nagbuhat ana, di na hinuon siya kadungog. Lilingay mong tupad. Ing na nakita gyud sa Ginoo nga naa kay 200 pesos. Ingna ba, ingna. Ang Ginoo nakakita ana nga naa kay 200 pesos. Unya ang tumbong anang 200 pesos nimo karon, unsa man? Ipalit og slot. Adi di ay raffle ticket kay kutob ra ni karong July 25. Nya kay di man ani mo ipalit kay imo gyud ang tigomon, kay imo gyud na basin og isugnod kas kayo. Ingnon sa nato nga atong mga naas executive og sa legislative og naa sa DPWH, kanang naa sa mga LTO, BIR, naas PhilHealth nga ni-apil anang kawat, naas DepEd nga ni-apil anang kawat nga dagko kay trillion trillions nga ang gikawat nila for this past mga 4 years. Ato sa silang ingnon nga inyo tingaling mailad ang mga ubos nga mga katawhan. Inyo tingali ming mailad. Inyo tingali ming kunuhay mabula-bula anang inyong mga maayo kayong pagtabi diha kada mga binutang-butang ninyong mga kaso sa inyong mga kaatbang sa politika para di na sila magtingog against ninyo. Pero ang Ginoo nakakita nga nidawat kag malita, nga nidawat kag envelope, nga nidawat ka og bag nga gisudlag basura ug imong gibutang sa imong tipiganan ang basura. Mao na ang imong naong karon basura. Bisag asa ka maglakaw-lakaw, tan-aw sa mga tao nimo, luod na kay ka. Moadto kag Canada, siyagita na ka sa atong mga kapwa Pilipino na pagmigapon, luod na kay ka. Kay magnanakaw ka, magnanakaw. Luod na kay kag naong nga bisag unsa pa imong isulti, ang comment diha social media pulos na gyud negative or 99% negative. Ang imo na lang mga trolls mo ingon nimo nga positive. Nga bisan pag magsurbita gikan sa negative 15, nahimo na rong negative 27. Luod kay mog mga naong. Nya nagpakaron ingno na lang kang wa makit-i, pero nakit-an na ka. Mao na, kinsa ninyo dinhi ang dunay 200 pesos? Taas ang kamot. Nas inyong balay ba? Tis yung balay na 200 pesos. Sige, isa. Di mo mo isa, paputol na inyong kamot ron. Ang ato din pagpanawat sa raffle tickets para sa mga aktual nga mopalit og ticket, kutob ni sa alas 7 gabi sa July 25. Ako lang ning klarohon na. Para sa mga online parishioners katong mo agi sa GCash, puno na din akong GCash karon, dili na mo makapasulod sa akong GCash. Ang kanina lang ubang GCash accounts mo gamita. Unya ang mo agi sa GCash, mo agi sa Kwarta Padala, iagi aning atong bangko, kutob ra ang atong pagpanawat sa July 22. Kaya mo pa man ang i-process para among ma-send ninyo ang tickets. Amo pa nang basahon dito, i-check pa na nato sa bangko, claimon pa na namo, nya ipadala ninyo ang ticket. So ang atong deadline sa inyong pagpamalit online, July 22. Nya di gay mo mapadad-an og ticket, paningla. Pero kung namoy ihatag July 23, 24 og 25 og di na mi kapadala og ticket, isipan na lang nga donasyon na to sa atong parokya. Kay na masaroy daghang nang donate. Na magani nang donate og tag 20,000, na tag 50,000 nga moingon ra, ay lang nabutangig ticket, pader. Ah, praise the Lord, pakpakan nato sila be. Okay kayo. Kaya di biya sayon si kag suwat anang ticket, no, daghan kayo. Pero amo ginabuhaton. So mo na ayaw di ta magpakaron ingnon nga ang Ginoo wa magtan-aw nato. Kay sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Silutan gid niya ang mga taong nagpaka Ginoo. Muna si San Bonaventura, ang iyang kabright gigamit niya pagpatinaw sa presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga kanindot unta kung kitang mga katawhan di sad ta mobiya sa Ginoo, kay inigamit niya nato iyang pakauwawan ang mga maalamon. Bisan gani ang atong Philippine Constitution mitahod gyud sa katawhan, taong bayan. Mao na ang atong Philippine Constitution moingon gyud na siya, "The government emanates from the people and for the people." We, sa to ng atong preamble, "We, the sovereign Filipino people." So people ang maoy basihan sa atong panggobyerno. Kana sila dihang na naglingkod, mga instrumento ra unta na sila sa Filipino people. Pero kung di na sila mubuhat para sa kaayuhan sa atong katawhan in general, ang ilang ng kaugalingon, ang ilang tagaan anang ilang mga kabuang karon, silutan gid sila sa Ginoo. Silutan gyud. Hapit na moabot ang ilang silot. Baga na kay silag naong tungod anang ilang pangawat sa kwarta. Imagine na, mga igsuon, akong gisearch sa AI kay naa man sa ko'y madunggan social media nga moingon kini kunong impeachment sa atong vice presidente 92 days ni nya. Nasa moingon musubra pa kay ang usa ka witness unta ang ilang budget, usa ka witness kada hearing. Karon ay usa ka witness nga moabot og 2 ka adlaw nilang hearing, so posibleng mulapas pa sa 92 days nya. Kada adlaw naay moingon 50 million ang ilang gasto, nasa moingon og 70 million. Akong gisearch sa AI na mo AI diha, Google ba, kay usahay manggod mo anhin lang tas Google kay more man ni siya sa recorded. Di gibutang dire, the Philippine Senate spends roughly 25 million per day. 92 days of impeachment equals to 2.3 billion for hearing a 125 million improperly liquidated nga confidential fund sa VP Presidente. 2.3 billion roughly ang ilang ma-spend hearing aron kuno mapanagot ang Vice Presidente sa 125 million na confidential fund niya. Doon na rin gibutang dire, "Given the facts that VP already cleared by COA." Gusto sa Congress nga ma-impeach ang Vice Presidente tungod sa 125 million confidential fund nga improperly liquidated. Pero sa COA nga mao gyud official arm nato to audit sa mga spending expenditure sa gobyerno, gi-cleared na ang Vice Presidente. Gani gasunod-sunod kada tuig 2023, 24, 25 nga positive ang comment sa COA. Pasabot nakapasar sila sa audit sa COA ang Office of the Vice President. Unya mo spend pa gyud tag 2.3 billion more or less para lang aning maong confidential fund. Mga igsuon, dako kay ning ilang panamastamas sa atong nasod aning mga tawhana. Ug unsa may tinuod nga nawa sa atong nasod? Ang budget sa confidential fund, budget sa PhilHealth, budget atong program fund nga gibalhin sa ang program fund, kadtong 25 tons nato kuno nga gold nga gibaligya nga wa nay kwenta karon, ang budget sa education nga tag 1 trillion hapit kada tuig ang budget nga nawa lang hastang mga atong mga classrooms wa na diha, ug uban pa. Trillions ang nawa. Wa na hisguti karon, gitabunan sa 125 million nga ilang gihimo-himo nga kaso. Dili ka ni sila paninglan sa Ginoo ani? Naglisod na tag maayo karon. Mga tao, kita mao ang gobyerno, kita mao ang panalipdan sa Ginoo. Kamo dihang naas executive, legislative ug unsa na ang mga departments nga nangawat pagbantay intawon mo, pag-usab na mo aron dili mo isugnod sa dakong silot. Sige na. Manindog na ta.